Ilang kinabuhi. Nagampo ko nga dunay daghang katuigan, mabungahon nga katuigan o ang ilang mga resources, ang ilang panginabuhian, imo kini nga panalanginan pagdaghan, mo increase ang ilang income. Salamat sa mga kliyente, mga customers nga moabot sa iyang negosyo. Walay devourer in the mighty name of Jesus. Nagampo ko Ginoo nga kanunay naa ang divine health, ang bagong kusog sa matag adlaw. Nalabaw sa tanan na ang kaalam nimo mag-operate niya bisan sa iyang negosyo. Yes, Lord. Ang kaalam nimo Ginoo mo'y mag-operate kaniya. Amen. In the name of Jesus. Lord, harii kini nga panimalay. Amen. Ikaw mao'y sentro sa ilang kasing-kasing. Amen. Lord, tungod nimo sila nahimong inspired sila sa ilang mga transaction. Yes, Lord. Tanan nilang pagabuhaton, ikaw ang ilang inspirasyon. Tungod kay ang source sa tanang maayong butang, ikaw man Ginoong Dios. Nagampo ko Ginoo nga sa tanang adlaw sila maghandom kanimo. Mamalandong sa imong pulong, sa imong mga saad. Tungod kay ang imong pulong kinabuhi man. Mo'y mohatag direction nila sa panahon nga maghimo sila desisyon. Nga ang ilang desisyon Ginoo mo align sa imong kabubuton. Amen. Lord, panalangin ni Sister Maricho. Yes. Apil lang yang anak Ginoo. Yes, Lord. Nga nagampo ko nga kining bata Ginong Dios mo dako Yes. usab nga naay Yes. pagtahod labaw sa tanan di kanimo ug sa iyang mga ginikanan. Amen. Kini nga pamilya bugkuso nimo Ginoo sa Yes, imong Lord. gugma. Yes, Jesus. Walay makakurap sa ilang kasing-kasing, walay makakurap silang hunahuna. Amen. Apan intact sila nga magkahiusa nga musalig kanimo. Amen. Lord, kini nga panimalay, imong tipigan, imong mga anghel mag-take charge. Corner to corner, ani nga panimalay. Amen. Walay kawatan nga makasulod in the Jesus' name name. of Jesus. Tanang planog, agendas kaaway, dili mo lampos, dili kahimo, Amen. batok kanila. Yes, Tungod kay guarded sila, protected sila, covered by the blood of the Lamb. Yes. Hallelujah. No weapon shall forms against them shall prosper. Yes, oh God. Salamat kay Ginoong Dios kinabuhi nga imong ekstensyonan og daghang katuigan. Amen. Tuig Ginoo nga mahimong meaningful sa ilang kinabuhi. Tuig Ginoong Dios nga mahimong memorable sa ilang kinabuhi. Tungod kay naa ang imong kadagaya sa grasya. Amen. Ang imong provision kanunay mag-overflow, masuplayan ang tanang Thank you, pagpanginanglan. Lord. Walay pagpanginanglan nga dili matagbo in the name of Jesus. Magapauswag ka silang pamuyo. Ug labaw sa Amen. nagampo ko nga gamito nimo sila nining naghinapos nga mga Amen. adlaw. Salamat Ginoo nga naay hungerness kanunay nimo. Naay kanunay pangandoy diya kanimo. Mutawag sila kanimo matag adlaw o Amen. matag gabi. Dili sila malimot kanimo. Yes, Tungod kay ikaw ang Dios mo'y nag-sustain kanila. Ang tanan nga naa nila gikan kanimo. Busa Ginong Dios, angayan ka og takos ka. I-recognize namo ang imong ownership. Tungod kay walay amo bisang gamay. Yes. Ang tanan gikan kanimo. Salamat Lord nga kini nga pamilya kasaligan gikan sa gagmay butang. Yes. Og mahimo silang kasaligan sa dagko pang mga butang. Amen. Dalaygon ka Ginoo nini nga matahom nga kapunon. Angayan ka Ginong Dios og takos ka nga mudawat sa tanang himaya, dungog, gahom, ug pagpasalamat, mga pagdahig alang lamang kanimo sa walay katapusan. Kining tanan among gipangayo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Dios nga Espiritu Santo. Amen.